Mga kapuso, Tabanog, nagiingong hilabihan kataas ang paglupad, gireklamo sa taga-airport. Gumikan niini, miresponde ang Kapolisan ug nangita kung kinsa ang nagpalupad niini. Ani ang report ni Nico Sereno. Nakadawat og reklamo kaganihang buntag ang Mandaue City Police gikan sa Mactan Airport. Gumikan kini sa giingong hilabihan kahabog sa gipalupad nga Tabanog. Gituhang gikan kini sa Mandaue City nga naaninaw sa piloto sa usa ka eroplano. Naay report gikan sa usa sa mga piloto nila dito nga nakadetect nga naay tabanog sa ilang mga naagian sa area. And also na-detect sad pod through sa ilahang radar. Mauto nga ni-call dayon sila diri sa ato sa Mandaue. Giparesponde ang Kapolisan sa duha ka barangay, Gizo ug Barangay Look. Ilang gisuhid ang dapit aron pangitaon ang nagpalupad sa high-flying kite. Taliwa kini sa kabalaka nga makaapekto ang maong Tabanog ngadto sa mga eroplano nga mo take off ug mutugpa sa Mactan. Negatibo hinuon ang feedback sa Mandaue Police ngadto sa MCIA. Positively naaktuhan dito sa Luok area nga mga bata na palupad og Tabanog, although dili na siya sa katong giingon nga around 700 feet but maba lang jud, pero atuan ang gihapon na silang gibadlong. Samtang gitataw sa hepe sa Dakbayan, dili gyud advisable ang pagpalupad og kite o Tabanog sa mga syudad o lugar nga daghang tawo. Tungod kini sa posibleng epekto labi na sa mga linya sa kuryente. Mulambod siya, maka-spark man na siya. Then ang resulta, ang transformer na imubuto, maka-cause na siya damage. Eh kung dako ang Tabanog, normal na dako sana siya o yung nylon nga gamiton. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.